Bisan kung gila ang nasod nga usa ka tropical country, apan tungod niining usa ka agriculturist sa Mindanao, namunga kining mansanas nga sagad muturok lang sa mga bugnaw nga nasod. Sayranta ang detalye pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Kinsay nag-ingon nga ang mansanas mutubo lang ngadto sa nasod sa Amerika. Kini ang naanda natong pagtuo sukad pagkabata nga ang mansanas sa mabugtang dapit mabuhi. Apan gipamatud-an ni Benzon Kennedy Seppi, 29 anyos, usa ka multi-awarded agriculturist nga makaingkib sa tagumkum ug matamis nga mansanas bisan kung gitanong kini sa atong tugkaran. Gitawag ni Seppi nga mansanas sa Pinas ang mitubo niini sa ilang dapit sa Barangay Kapatagan, Digos, Davao del Sur. Natapos ni Benzon ang Bachelor of Science in Agriculture Technology nga nakatabang aron mahatagan o katumanan ang iyang gipangandoy nga mansanas sa Pinas. Sigon ni Benzon, nagsugod ang iyang ideya sa pagpananom niini nunot sa iyang pagkakuryoso. Nagsugod ni siya out of curiosity from seeds. So nagtanong ko apple from seeds. Then first ato is tulo ka apple seeds ang una natanom, and then nitubo sila tanan pero namatay ang duha. Then karon ang isa nag-survive until 2018. So nag-start ko nagtanong is between 2013 and 2014. Then nagbunga siya 2018 na. So mga ni kuan siya mga 4 to 5 years po. Nakadasig kaniya ang duha ka buwan niyang biyahe sa South Korea niadtong tuig 2015, diin iyang nakatunan nga mamahimo di ay makatanom og mansanas dinhi sa atong nasod. Nunot niini, nahimo ng atraksyon ang iyang hardin sa Digos City ug napasidunggan usab siya isip Outstanding Young Farmer for Agri-Laureate Award. Ang istorya ni Benzon sama usab sa pagpananom, kung ikaw maningkamot og adunay focus, mubunga gayud ang imong mga pag-antos. Samtang, laing garbo gikan sa Sugbo ang atong ibida. Human siya ni daog isip the Man of the Philippines World Fitness Supermodel. Busa ayaw si Piata sa pagtanaw mga kapuso karong Lunes alas 8 sa buntag sa inyong kaparal sa pamahaw matag adlaw ang GMA Regional TV Live. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.